Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Atong atagan og pagtagad ni mga igsoon ang usa ka Facebook page sa Iglesia ni Cristo nga namahayag silang ang mga apostol kuno dili membro sa Roman Catholic Church kay membro kuno sa original nga simbahan. Tanawa ang ilang pamahayag, katawanan kayo diara. Atong na screen record lang tawa. Ipinipilit ng mga Katolik defensor na ang mga apostol ay miyembro daw ng Iglesia Katolika Romana. Pero ang totoo, hindi ito miyembro ng Iglesia Katolika Romana, kundi miyembro ito ng original na iglesia na itinayo ni Cristo, hindi ng Iglesia Katolika Romana. Oy, basig nalimot sila nga base mismo sa ilahang kaugalingon ng mga libro pasugo ba ang simbahang Katoliko Romano mao gyud ang tinuod nga simbahan. Atong basahon ning ilahang pasugo magazine nag-ingon sa Pasugo, July, August 1988, page 6. Sana to ha. Even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. So Katoliko gid ang tinuod, no? Unya napagyud kopya sa ila mismo nga pasugo. Atong basahon. Basahon gyapon na to ang laing pasugo magazine nila. Ningon no, the Church of Christ during the time of the apostle become the Catholic Church of the bishop in the 2nd century. Klaro kayo, pasugo March, April 1992, page 22. So karon, unsa naman basihan na to. Areta sa dictionary ta. Dire sa New Webster Dictionary. Basahon na to ha. Ang pahina 62. Meaning sa Catholic. Dara. Catholic, any of the original Christian church before the schism between East and West pertaining or adhering to Catholicism, a member of the Roman Catholic Church. Agoy, masayaw naman ni ron. Original di ay ang Catholic Church, membro sa Roman Catholic Church. Atong tanaw ning meaning sa Christianity dire. Nara Christianity. Dictionary Japan, page 69. The religion of those who accept Jesus Christ as God incarnate. Masaon man ni pagka-Kristiyanismo ninyo, noon mo mutuo nga si Kristo Dios. Mauna nga ang tinuod nga simbahan Roman Catholic Church ug kanang mga apostol nga giingon ninyo nga membro sa tinuod nga simbahan mao nang Roman Catholic Church. Base sa inyong pasugo og standard nga reference. Sawon ta man ha? Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa tong channel ha. God bless.